Psalm 106 verse 24. Kung nana sa amen. Tanang manindog paliw para sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Psalm 106 verse 24 and 25. Yea, they despised the pleasant land. That's what I thought I was preaching on. Ilang gibiay-biay ang maanindo nga yuta, but God changed the sermon. They despised the pleasant land. They believed not His word. I want you to notice that phrase. They believed not His word, but murmured in their tents and hearkened not unto the voice of the Lord. Oo, ilang gibiyay-biyay ang manindo nga yuta, kana siyempre ang promised land, ang yutang gisaad sa Diyos nga ito ni Abraham, Isaac, ug Jacob. Ilang gibiyay-biyay ang manindo nga yuta, sila wala mituo sa iyang pulong. Apan mi bagulbol, diha sa ilang mga tulda, o wala naminaw nga to sa tingog sa Ginoo. So my message won't initially make sense, but you'll understand it later. The title of the message is Be Careful Whom You Listen To. What would that be? Ampin? Pag-ampin? Kung kinsa imong paminawon. Be careful who you listen to. Pagkampo na ta, tayo kung makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for today, Lord. Thank you for our faithful people. I pray, God, you'd fill me with your spirit as I preach. God, you know you led me not just to the text, but in where to go with the message. You changed my plans. So now, dear God, would you help me to deliver the truth of your word? You know I'm tired and not been feeling well. So please, dear God, strengthen me tonight. Give me a clear mind. Help me, Father. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Ang atong teksto karong gabi nag-istorya kabayan sa panahon nga ang 12 ka espiya nagbalik gikan sa pagsusi sa promised land, or we could call it yutang gisaad, the promised land. Kini nga sugilanon mo rag familiar alang kanatong tanan. Nay 12 ka espiya gipadalat ni Moses nga magsusi, maglantaw sa yuta sa Canaan. Sa dali pa ang tao mo sulod ang katuyuan nila, dali ang pag-decision kung makasulod sila or dili ang katuyuan nila ang paglantaw lang kung unsay kahimtang dito. Kanara. Moses did not say, decide if we can obey God. He said, go see what it's like and then we're going in. Pero kung kabalo ka sa story, kabalo ka na duha ka espiya nga napuno sa pagtuo ug napulo nga napuno sa kahadlok. Ang duha nga si Caleb ug Joshua mibalik uban sa lain ug nagingon kaya namo pinaagi sa tabang ug gahom sa Ginoo magasaka ta karon ang Dios mohatag kanato kita mo buntog. Apan ang uban ang napulo gikontrola sa ilang kahadlok ug lahi gyud ang ilang mensahe. Go back with me to Numbers chapter 13. Here we find the story of the provocation. Provocation is the Visayan word paghagit. It means ang panahon nga ang katawhan sa Israel naghagit gyud sa Espiritu sa Dios ug nasugod gyud siya nagdecision tinuod. Kamo naging nga dili kaya ninyo ang pagsulod, dili ko mutuo kamo mo sulod. Ako mo pabalik kaninyo sa kamingawan 40 years. Kamong tanan mamatay, inyong anak ang mosulod. Kana gitawag ang provocation, ang paghagit. Sila nagpasuko gyud sa Ginoo kay wala sila nagasalig kaniya kabayin sa pagsulod sa yutang saad. Numbers chapter 13 verse 27. Numbers chapter 13 verse 27. Kini ang mensahe sa napulo
ka-espiya. And they told him, the him is Moses, nag-story ka ba ni Moses, sila nag-report, diretso nga ni Moses, pero ang katauhan nasa doon na minaupod. And they told him and said, we came unto the land whither thou sentest us, and surely it floweth with milk and honey, and this is the fruit of it. Ug sila misugilon kaniya ug miingon, kami miabot nga to sa yuta, di ini ikaw may padala kanamo. Ug sapagkat tinuod, kini nagaagas o gatas o dugos o kini mao ang bunga ni ini. Kana nga phrase, kini nagaagas o gatas o dugos, kana ang idea nga ang tanan kinahanglan sa tao makaplagan dito nga sobra kayo. More than you need. The milk and honey flows. It means ang tanan kinahanglan na daghan, sobra man, more than you need, it's there. Mabungahon gayud ang yuta. Sobra ang milk, sobra ang honey. It's a picture of a very fruitful land. That's what it means. Karon kita maghunahuna ang Israel, desert man good, pero dili niya ng panahon na. Dili niya ng panahon na. Bisan ang panahon ni Kristo, mabungahon gayud ang nasod sa Israel. So kining napulo ka espiya nagsulti tinod yun nindot yun ang yuta. O kini diri ang bunga sa yuta ilang gidala ang mga grapes gikan sa lugar gitawag eskel. I believe the word eskel means pong-pong. And pong in the Bible says it took 2 men to carry one bunch. Duwa ka tao na sila kahoy o gibitay niya nga kahoy naius ka pong-pong sa ubas. That's grapes this big. That's like apples. That's not grapes, that's apples. Dakog yun. Pero ang sunod pulong nag-change sa tanan. Nindog yun ang yuta, tanang bunga. Verse 28, tanawat. Nevertheless. Hinoon, or we could say, apan. The people be strong that dwell in the land, and the cities are walled and very great. And moreover, we saw the children of Anak there. The Amalekites dwell in the land of the south, and the Hittites and the Jebusites and the Amorites dwell in the mountains, and the Canaanites dwell by the sea and by the coast of Jordan. Hinoon, ang katawhan mga kuskan nga nagpuyo diha sa yuta, o ang mga syudad pinaril, og dagko kaayo, og dugang pa among nakita ang mga anak ni Anak didto. Ang mga Amaleknon nagpuyo diya sa yuta sa habagatan, o ang mga Hitnon, o ang mga Jebusnon, o ang mga Amornon nagpuyo diya sa kabukiran, o ang mga Canaanhon nagpuyo do sa dagat, o do sa utlanan sa Jordan. Unsay lang gibuhat dere kining mahadlokon nga mga tao, kining mga walay pagtuo nga tao, naggamit sa ilang pulong sa pagbungkag sa pagtuo sa uban. May I say tonight, just as a side note, don't do that. Grabe kayo ang imong kahimtang at tubangan sa Diyos kung ikaw mo gamit sa imong mga pulong sa pagbungkag sa pagtuo sa ubang Kristohanon. Kung naitaw ganahan mo sunod sa kababuton sa Diyos, we should encourage them, not scare them. Pero usay na yung mga tao mahadlok kung kanunay, naghunong na kabayan, basing kini mahitabo, basing kini mahitabo. Tinuod, basing na yung maot nga mga butang nga mahitabo. Tinuod yun, pero paminaw na ko. No, delete basing, nasayo ko. Sigurado. Sigurado. Kapuyot ta sa kalibutan, sigurado na yung maot nga mga butang mahitabo. O kung sila mo abot, ang atong Diyos, mag-uban ka nato gihapon, o siyang muatiman sa tanan, sama sa tanan panahon sa miagi. You listen to me very carefully today. Ang kahadlok, makatakod gayud.
Did you know that God told Israel, He said, kung kamo mo ato sa gubat, sa dali pa magsugod ang guba, ang commander magtindog atubangan sa tibok army mo suldi kinsa nahadlok. Itasin mong kamo at kinsa man nahadlok. Ako, ulit mo. Kaya nga naman, kay basin ang imong kahadlok, makatakot sa uban o silapod maluya sa nimo. That's exactly what the Bible says. He said, ayaw pagdala sa mga talawan nga to sa guba, ipauli kanila. Aron dili sila magpahuyang sa kasing-kasing sa uban. Listen to me now, ang kahadlok makatakot gayud. Listen to your pastor. Don't listen to people who are controlled by fear. Are you listening to me? Ayaw gayud paminaw sa tao nga gikontrola sa ilang kahadlok. They will lead you away from faith. Sila mo pahawa kanimo gikan sa pagtuo. Listen to me now, buhi pa ang atong Diyos. Siya nahibalo ang tanan nga mahitabo og dalita kinala mabalaka kabahin niyanap. God is in control. Basin kini mahitabo, basin. Basin mong higala, pusilon. Wala ta naghuno na kabayan ni Ana. O kung ang kabalaka, wala nagbabag sa bisan unsa. I once heard someone say, we'll see if you understand this joke. I'll try it in English first. Someone once said, worrying works. Ang pagkabalaka, mogana gayud. Really? Oh, ang kadaghanan sa mga butang nga gibalakhan nako wala gayud na itabo. Wala ka mo nakasabot. Most of the things I worry about never happened. See, it worked. No, it didn't. You just lost your peace while it didn't happen. Ang kabalaka wala nagpugong sa panghitabo. That's God's job. Can I say, listen to me now? Diha sa panahon nga mahadlokon ka, hilom diha. Ayaw makatakot sa uban. Kung kinahanglan ka sa tabang, pagduo sa tao nga ligon, ayaw pagduo sa mga maluyahon, sila mahadlok uban nimo. Second Timothy 1:7, for God hath not given us the spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Kaya ang Diyos, wala mihatag kanato sa espiritu sa kahadlok, apan sa gahom, ug sa gugma, ug sa maayong panghunahuna. Listen to this statement right here. Ang kahadlok, maong pinakagamhanang galamiton sa yawa, diha siyang paningkamo sa pagbungkag sa atong pagtuo, ug mupugong kanato gikan sa kababuton sa Diyos. Walay laing gamit, mulabaw niya na. Nga naman ang tao dali mosangyaw, ang kadaghanan kay mahadlok. Oh no, Pastor Mike, maulaw. What is maulaw? Kahadlok. Kahadlok unsay hunahuna sa uban kabay nimo. Kahadlok. Nga naman ang tao dali magtawag, magtubag sa tawag sa Diyos nga magwali. Kahadlok. Nga naman ang mga babae magsugod sa buwang relasyon. Kahadlok. Kini akong last chance. What na ilaing? Kahadlok. And boys too, but it's more like the girls to worry. Kita nga mga lalaki confident yun. Pisang kanusa pwede kumukuha sa uyap sa yung kayo. Silang tanan na iguban ako. I knew guys in college who honestly believed that. Nagadung ko sa lalaki sa Bible college. All those girls, they all love me. He was riding in my car, I'm driving. Ang mga buta? Ang sa ba? Nga naman ang yawa, kanunay magatake sa pagtuo. 1 John 5:4, for whatsoever is born of God overcometh the world, and this is the victory that overcometh the world, even our faith. Kaya bisan unsa nga gianak sa Dios nagabuntog sa kalibutan ug kini maong kadaugan,
nga nagabuntog sa kalibutan bisan ang atong pagtuo. We sing the song sometime. I will not sing it tonight because I have no voice. Ang kadaugan nato mao ang pagtuo. Ang pagtuo nga mubuntog sa kalibutan. Are we still in Numbers? I haven't had you turn, have I? Look with me at verse number 30. So we've read the report of the fearful men, pero salamat sa Ginoo, dili ang tanan tao nahadlok. Sa verse number 30, makita na to ang pagtuo ni Caleb. Numbers chapter 13, verse 30, and Caleb stilled the people before Moses and said, let us go up at once and possess it, for we are well able to overcome it. Og si Caleb mipahilom sa katawhan atubangan ni Moses og miingon, manungas dayon kita og moangkon niini kay kita makahimo kaayo sa pagbuntog niini. Sa si Caleb right here on the front row, sakto gayud. He was looking around like, who's gonna notice that's my name? I'll tell you what we need, mas daghang Caleb diri sa atong church. Can I tell you something tonight? Kinit man ang klase sa Kristohanon na atong gikinahanglan diri sa dapitan. Mga tao nga masulti, tala na kaya nato pinagisigahom sa Diyos. That's what we need. We need Calebs. We need Calebs. Kini nga atong problema. Kung maluya ang atong pagtuo, nadani pa nga to sa lain tao nga nailuya nga pagtuo pod. Diba? There's something in us. Kung maluya nga tao, ganahan magduda o naghuno na kabayan sa magpaghimo sa sayop nga decision, nadani ta nga to sa mga tao nga maluya hun sama na to. Diba? Listen to me tonight. Kung maluya na ang imong pagtuo, ayaw paminawa ang mga pulong sa mahadlokon. Pangitaa na ang tao kang kinsang pagtuo likon pa o paminaw kaniya. Pangitaa ang Caleb. Find someone with strong faith who will strengthen your faith when you're weak. Kung magduda ka kay daghan ng problema, apikiyang kahimtang, nagduda unsay giplano sa Ginoo. Ayaw pagduo sa tao nga sama kanimo. Unsay pulos niya na? Paminaw, kung ikaw maghimo niya na wala ka nangita sa tabang, nangita ka sa kaluoy. Kanang ka ang tao maluoy nimo, oh, lusuri mong kahimtang. Kung magundang ka, nakasabot ko, ako pod kung ako nagsay mong kahimtang. That's not what you need. That's not what you need. Kinahanglan ka sa tao nga musulti nimo, hey, matinumanong gyapon ng Diyos. Lusod man, nakasabot ko, nasakit ka, naglusod ka, trust God. Let's go forward for God. Maglahos ta, naay blessing sa unahan pa. You need a Caleb. I should have looked up at least one name of the other spies. You notice we don't remember their names? You ever notice that? When we took Old Testament survey class with Brother Chris Teft, one of the questions was, list 3 spies that went into Canaan. The correct answer was Caleb, Joshua, and blank. Say, why blank? Because when you don't do God's will, you don't have a life worth remembering. So the correct answer was blank. So I didn't learn any of the other spies' names in Bible college. Waku kabalo. You can look it up in Numbers chapter, I think 13. Yeah, earlier in this chapter, Numbers 13. Watch me now. Ang kinabuhi nga dili mo sunod sa kabubuton sa Diyos tungod sa kahadlok. Nausikra. Dali mag-change sa kahimtang sa kalibutan. Doesn't make a difference. No lasting legacy. Kung maluya ang imong pagtuo,
Ahawa gikan sa mga mahadlokon nga mubungkag sa imong pagtuo ug paminawa siya nga mopalig-on kanimo. Start with the Bible, but then find good friends who have strong faith. Let me tell you what we need in our church. We need people who are like Caleb, who speak up for God. Kinahanglan ta sa mga tao sama ni Caleb musulti kabalo ko nga lasurang kayong tangkaron. Pero ang Diyos kabalo pod og hinumdumi nagatiman na siya kanato sa tanang kalisod sa miagi na hinumdum ba? Og nagatulang ko nga siya mo atiman ni ini nga problema pod. Those are the kind of Christians we need in our church. The one, when somebody else is discouraged, we walk in and say, pero don't forget, God's still faithful. Nainumdum ba ka sa diya may gawa, may problema sa miagi, ang Diyos na nagatiman na to, di ba? Magatiman siya pag-usap. We need Christians like that. You say, I just don't feel like I can really make a difference in the church. That kind of faith makes a big difference in a church. Asa man ang mga tao sa pagtuo sa Truth Baptist Church. Asa man ang mga tao nga mag-decision nga mainumdum sa mga milagro sa Diyos sa miagi sa dihang bagong problema mubot karon. Dili ba tinuod na bagong problema malimot na diretso sa tanan milagro sa miagi? Asa ang Ginoo? Right where he was before, wala siya nagbalhin. Faith ra gyapon. Sama-samang giwali nga to sa mga tao sulod sa jail ganiya. Asa ang Ginoo diha sa panahon sa bagyo, sulod sa barko gyapon siya. Asa man ang mga Caleb ug Joshua dinhi sa atong church. Maglakaw pinaagi sa pagtuo ug mag-encourage sa uban nga mukuyog. We need those kinds of Christians. Si Caleb nagtindog, nagsulti, we can do it! Tala! Tala! I would say, tala na! Tala na! Kaya na to! And look at verse 31. Tanawang verse 31. Ang napulo, nag-istorya pag-usab. But the men that went up with him said, we be not able to go up against the people. That sounds a lot like what Saul said to David. Thou art not able. Hindi mo kaya. The 10 looked and said, dili na mo kaya. We can't do it. We be not able to go up against the people, for they are stronger than we. Kay sila mas kuskan kay kanato. Unsa ilang rason na dili sila kaya, or dili nila kaya. Sa ilang rason, kay sila mas kuskan kay kanato. Sila mas kuskan kay kanato. Now wait a minute. Was that true? Yes. Yes. Ang kaaway mas daghang gyud kaysa mga tao sa Israel. 7 nations gapuyo dito, nation of Israel 1 lang. Sila na dito sulod sa ilang pinaril nga mga syudad. Ang tanan bintahaan iya sa kaaway. Bible's very clear when God said to Moses in Deuteronomy a little later after this, he says, when you see soldiers and chariots and horses more than thou, be not afraid. It was true. Tinuod gayud. Ang kaaway mas kuskan kay kanila. But listen to me. That's always true if you're following God. We are the minority in the world. Diri sa kalibutan, ang atong kaaway kanunay mas kuskan kay kanato. Pero paminaw, dili gayud sila mas kuskan kaysa atong Diyos. God did not say, kamo mo sulod o mudaog kay gamhanan mo. Iyang gisulti, kamo makasulod o makabuntog kay gamhanan ko. Ug ako mo kuyog.
1 John 4:4, ye are of God, little children, and have overcome them, because greater is he that is in you than he that is in the world. I probably need to take a lot of vitamin nutritional use. That would really help me right now, I think. Kamo iya sa Diyos gagmay nga mga anak, ug nakabuntog kanila, tungod kay mas dako pa siya nga anaa kaninyo, kay kaniya nga anaa sa kalibutan. Kabalo ba ka kung unsay problema niya ng napulo kastiya? Do you know why they were controlled by their fear? Nga naman sila gi-control at yun sa ilang kahadlok. Sila nagtanaw sa kadako, sa kaaway, hangtod sila nalimot sa kadako sa ilang Diyos. O kanagyur ang buhaton sa mga Kristohanong karon. Kita magtanaw sa kadako sa atong mga problema, ug mututok, ug magsusi, ug maghuno-huna, ug mabalaka, hangtod malimot ta sa kadako sa atong Diyos. Kanamo rason mahugno atong pagtuo. Kanamo rason kita buha pinagi sa kahadlok. Kita musulti sa Diyos unsa kadako sa atong problema. Imbis sa pagsulti sa problema, unsa kadako sa akong Diyos. Does that make sense? Sama ni Peter, samtang naglakaw siya, babaw sa tubig, aron mo ato ni Jesus, kabalo mo, nahinumdum niya ng story. Si Kristo naglakaw padulong sa sakayan, sila nahadlok, nagsinggit. Si Jesus nagyong, ayaw kahadlok, ako man. By the way, that phrase, ayaw kahadlok, tells you that fear is a choice. Feeling fear is not a choice. Acting on fear is a choice. If the Bible can command you, believe on the Lord Jesus Christ, then faith is a choice. Have faith in God. Faith is a choice. I read and choose to believe bisan nahadlok ko sa kasing-kasing. Maghimo ko sa akong decision gibase sa pulong sa Diyos imbis sa akong gahadlok. If faith is a choice, so is fear. You fear because you choose to. You choose not to believe God's promises and choose to live by fear. It is a choice. Si Peter kanuna unang magastorya, unang magbuhat bisan unsa. Nakakita siya ni Jesus, si Jesus, "Hey, Carlo, ako na lang." Peter said, "Kung ikaw manggod, tawagat ko. Bid me come to thee on the water." And Jesus said, I love it, just one word, come. I love that word, come. Peter's getting ready to do something no one has ever done in the world before. And what's Jesus' word? Come. I preached a sermon on that in America called The Invitation Still Stands. Si Kristo nagsulti ka nato karon, come. Ganahan ka, mukita sa mga milagro nga walay laing tao nakakita, come. You want a life that's different from everybody else? Come. You can have it out here on the water with me. Jesus says to Peter, come. Si Peter, minaog na. Kuskan yun ang pagtuo. Naglakaw sa tubig. I always wonder, was it slippery? Tanlog ba ang tubig kay mag-ana-ana, diba? Did he have to go uphill when kung naibalog, kinala mo sa akin? Awa ko kabalo. Walking on the water. Kano sa nagsugod yung problema? Sa diyang nagliso siya sa mata, gikan sa manluluwas nga ito sa balod. Nga naman ang iyang pagtuo na hugno, nagliso siya sa mata. Let me tell you why our faith fails. We're looking at the waves instead of the master. Nagsugod siya nga unlod kay nahugno ang iyang pagtuo because he took his eyes off Jesus. Pero unsa ba ang tubag ni Jesus? Matthew 14:31, ako na lang. And immediately Jesus stretched forth his hand. By the way, Peter at least had the wisdom to say, Lord, help. He had enough faith to call on the Lord bisan nagsugod siya na unlod. Jesus didn't say, kulang imong pagtuo, di kumutabang nimo. He had enough faith to call and Jesus answered. Say, Pastor Mike, how do I know if I have enough faith to get an answer? Do you have enough faith to call? Paigo ba ang imong pagtuo nga ikaw ready na ka mo tawag?
How do you know if your faith has completely failed? You stopped calling. Kanang sign, Ginoo, wala ko nagatungay ka makatabang kay dili na ko mangayo. Peter called, Matthew 14:31, immediately Jesus stretched forth his hand and caught him and said unto him, O thou of little faith, wherefore didst thou doubt? O diha si Jesus mi tuyhod. Sa yung batanong tuyhod? Mag-ana, tuyhod, stretch out the hand, tuyhod. It's a great word. O diha si Jesus mi tuyhod, sayan kamot, ug misakmit kaniya, ug miingon nga to kaniya, o ikaw nga jud tay og pagtuo. Ngano ba nga ikaw nagduwa-duwa? Because he took his eyes off Jesus and put it on the problem. Pastor Mike, nakulang akong pagtuo. Put your eyes back on Jesus. O tanawa si Jesus, susiha ang katahom niya, ug ang kaptangan, and we could say, ug ang problemas, yutap mahanaw, sa himaya sa iyang grasya. Let's go back to Numbers 13. You're still there. I haven't had you turn, have I? Numbers chapter 13. Numbers chapter 13. Salamat sa iyong pasensya sa akong tingog karon. Numbers chapter 13. Kunana sa amen. Verse 32. And they, this is the 10 gyapon, ang taong nahadlok, and they brought up an evil report of the land which they had searched unto the children of Israel, saying, the land through which we have gone to search it is a land that eateth up the inhabitants thereof, and all the people that we saw in it are men of great stature. Now I want you to pay real close attention to what they just said. Ug sila ang mipagawas og dawta nga balita may tungod sa yuta nga ilang gisusi ngadto sa mga anak sa Israel nga nagiingon, ang yuta nga latas niini kami miadto aron sa pagsusi niini. Usa ka yuta nga nagakaon sa mga lumulupyo didto niini. Og ang tanan nga katawhan nga among nakita diha niini, mga tao nga tag-as ang barog. Do you know what we call that in English? Exaggeration. Nagpataka sila nga masamot ang kahimtang, masamot ang kalisod dito kaysa kamatuoran. They're saying anyone who goes there dies. It's a place of death. Ang tanan tao dito dako kayo. Ug kung mga tao sama kanato mo sulod, it's like the land itself will eat you. What they're saying, everybody dies there. Do you know what that's called? Exaggeration. Was it true that everyone there was a giant? No. The sons of Anak were giants. Pero sa akong nabasa sa Biblia, sila ra. Pero yung gisulti, the land will eat you. I mean, it's literally like the land is alive. It will eat you. Were they actually saying the land was alive? No, they were exaggerating. They're saying, kung ikaw mo sulod, mamatay ka. There's 1,000 ways you could die there. Og, ang tanan daw, dako gyud. Really, ang tanan? Wala'y Pilipino dito? Wala ba di ay? They were exaggerating. Nami, uska expression sa English. Gillette didn't know it. See if Brother Nahum or Brother JD know it. Misery loves company. Sakto good. Something your company, mga kauban. Misery loves company. Let me explain it in Visayan. Ang taong miserable, dili ganahan maginusara. Busa mangita siya og kauban. Diya sa iyang pagkamiserable. Did you know preo manggor ang mga mahadlokon? Mangita sila og kauban diha sa ilang kahadlok. How do they do it? They try to scare you. Kung ikaw musulod, mamatay ka. Why? Misery loves company. Faithlessness loves company.
Nangita sila sa lain tao nga moapil kanila diha sa ilang kahadlok. That's what they're doing here. They're making it much scarier than it really was. It's like, it's what you, kamo nga mga magulang, ang inyong buhaton sa inyong mga manghod, naiwakwak sa gawas. Unsay tawag niya nga magtangtang, manananggal, magtuyog-tuyog siya. Paminaw makadungog ka. Kamo mga daotan. Inyong manghod, inyong pangumangkon, Mama! Does Gillette do that to you, Caleb? But that's what people do when they're afraid. They want somebody else to be scared with them. Nakadungog ka sa balita. Ang World War III hapit na masugod. Only if God allows it. Only if God, kung ang Diyos mo tugod. Kung ang Diyos dali mo tugod, dali mahitabo. Pastor Mike, why was there World War I? Because God allowed it. Why was there World War II? Because God allowed it. Let's look at verse 33. Tanawang verse 33. Verse 33. And there we saw the giants. We saw the giants. The sons of Anak, which come of the giants. And we were in our own sight as grasshoppers. And so were we in their sight. O dito among nakita ang mga higante, ang lalaking mga anak ni Anak, nagikan sa mga higante, o kami diha sa among kaugalingong pananaw, ingon sa mga apan-apan, o sa ingon kami diha sa ilang pananaw. Kinsa nagsabot sa mga apan-apan? That sounds like what they are. Apan-apan. Nakakita sila siya. What were they saying? Kung ikaw makakita kanila, mahadlok yun ka sa makanamo. Trying to scare them. Because misery loves company. Ug tanawa ang resulta sa ilang report sa sunod chapter sa Numbers chapter 14. Unsay resulta sa ilang mga pulong. Numbers chapter 14 verse 1. Kunana say amen? And all the congregation lifted up their voice and cried, and the people wept that night. And all the children of Israel murmured against Moses and against Aaron. And the whole congregation said unto them, go ahead and pick it up, it's okay, everybody's looking anyway. There you go. And the whole congregation said unto them, would God that we had died in the land of Egypt, or would God we had died in this wilderness? And wherefore hath the Lord brought us unto this land to fall by the sword, that our wives and our children should be a prey? Were it not better for us to return into Egypt? Let me read that in the sign. Uwang tibo katiguman mi patigbabaw sa ilang tingog. O misinggit, we could say mituaw. Tuaw, di ba? Tuaw or tiaw? Tuaw. Misinggit is the word they use, but it's the idea of to howl. Mituaw, misinggit, ugang katawhan, mihilak niya ng gabhiona. Why are you crying? What is wrong? Full-grown men with swords are crying like women. I don't understand that. I'm sorry, cowards irritate me, and they just do. Bisa ng tao nga namatay 4,000 years nilabay, sa magyapon sila magsamog na ko, 3,000 years nilabay sa panahon ni Moses. Nope, 4. David was 3. O ang tanan nga mga anak sa Israel, may bagulbol, batok ni Moses, o batok ni Aaron. O ang tibo o katiguman, may ingon nga to kanila, gibuot unta sa Diyos kang kami nangamatay diya sa yuta sa Egypto. What are you talking about?
O gibuot unta sa Dios nga kami nangamatay dinhi niini nga kaming awan. Pwede pa. Kung ganahan napa sa kaming awan, pwede pa. Kung nga no paman nga ang ginomidala kanamon nga niining yuta aron mga matay pinagi sa espada. Nga ang among mga asawa, among mga anak mahimok gayon nga uskatukbonon dili ba mas maayo lang kanato ang pagbalik nato sa Ehipto? Do you know what we just saw right there? The words of 10 faithless men destroyed the faith of the entire nation. One message of fear destroyed the entire nation's faith. Ang mga pulong sa napulo ka walay pagtuo nga lalaki mitumpag sa pagtuo sa tibok nasod. Now listen to your pastor tonight. Here's the message. Kung ganahan kang musulod sa promised land nga gitakta sa Dios alang sa imong kinabuhi, ayaw paminaw ang mga pulong sa mga taong walay pagtuo. They will destroy your faith. You will walk by fear and you will live the rest of your life in the wilderness. Magpabiling ka sa kamingawan hangtod mamatay ka. Basin mong mga anak mo sulod pero ikaw dili. Kay napugnan pinagi sa mong kahadlok. Kung ikaw maminaw sa mga tao nga walay pagtuo, sila sigurado mo tumpag man sa imong pagtuo. You say, Pastor Mike, how do you know their faith fell? Well, obviously when you read the words, but our text verse tonight, Psalm 106:24, yea, they despised the pleasant land. They believed not His word. It's talking about the provocation, the story we just went through. Oo, ilang gibiyay-biyay ang manindong ayuta, sila wala mituo sa iyang pulong. Wala na. They believed it when they crossed the Red Sea. Diba? Nagasalig ba sila sa Ginoo sa dihang naglabang sa Red Sea? Nga naman nabungkag ilang pagtuo dire. Naminaw sila sa mga pulong sa taong walay pagtuo. Balik-balik ang Diyos nagsaad kanila. When it says here, they believe not His word, what does that mean? Here's what it means. Balik-balik ang Diyos nagsaad kanila. Ako muhatag kaninyo sa yuta sa Canaan. I promise. Ako ang mubuntog sa kaaway. Ako muhatag. Akong gihatag na. Sa akong hunahuna, gihatag na. Ako midala kaninyo paggawa sa Ehipto. Aron mo dala kaninyo pasulod sa Canaan. Over and over, God promised. But they didn't believe Him anymore. Nabungkag ang ilang pagtuo sa mga pulong sa napulog katawa. 2 to 3 million people. What na'y pagtuo? Ibalik sa kamingawan 38 years pa. 40 years to none, they'd already been in the wilderness 2 years. And God applied it. 40 years to none, 38 years pa. Hangtod tanan sila nga 20 pataas, tanan lalaki. I don't think the ladies were included because it was the soldiers. Tanan lalaki, 20 pataas, namatay gawas ni Joshua og Caleb. But I want you to think for a minute. Hunang-huna akini. Sa tibok kasaysayan sa kalibutan, walay laing grupo sa tao na mas klarong nakakita sa gahom sa Diyos kay kanila. No one saw more miracles in 2 years than they did. Nobody. Kini man ang mga tao nga nakakita sa napulo ka hampak batok sa Egypt. They saw hail and fire fall together. Think about that. I heard a man make fun of it. Hail and fire, how do you do that? It's real simple. He's God, He can do what He wants. And sometimes God does something crazy just to show this isn't natural, this is me. Hail and fire. Sila nakakita sa river na himong dugo. Sa flies nagpuno sa yuta, pero dayon ang uban nagdangat jud sa Egypt, wala niabot sa Goshen. They saw it all. Ilang nakita ang tanan. Kini man ang mga tao nga milabang sa Red Sea diya sa malang yuta. The Bible says the water congealed, nahimong sama sa jelly. You could touch it, it's like jello. Kanan ko sa jello. I like strawberry, lamig yun.
Kanang kumukab kabalo kung naista, nagduo sila, nagbantay sa mga aquarium. Ay, stop niya. Muhikap ko. Pwede ba? You can put your hand in the jello, can't you? Kini man ang mga tao nga nakakita ang tubig mo balik ug nagpatay sa tibok army sa Egypt. The Bible says not one escaped. Sila nakakita samtang ang Egyptians gukod kani guyod is drag. Gukod nila. The Bible says God took the chariot wheels off of the wheels off the chariots. And the Egyptians said, the Jehovah is fighting for Israel. Let's run. And in my heart, every time I read that, I think, duh, didn't you see the 10 plagues? Karon pa na matiktan nimo kung nawala na ang imong ligid, wala ka nakamatikot sa diya namatay mong anak, tanani mong mananap, wala ka nakamatikot samtang ang hail ni abot. Karon pa nakita nimo ang Ginoo nakigaway para nila butol. Kini man ang mga tao nga nakakita sa haligi sa panganod sa adlawan ug sa haligi sa kalayo sa gabi Kini man ang mga tao nga nagtigom sa mana matagad lao nga nagikan sa langit alang sa ilang pagkaon. Kini ang mga tao nga kang kinsang mga sapatos wala na daot, wala ang daot. Dili sila kinahanglan mag-stop dito sa ukay-ukay para sa bagong saninas kay wala na daot ilang saninas. 2 years and then 38 more. Pero bisan 2 years miracle manggod. Kumusud ka sa preo nga shirt matagad lao unsa kadugay na. Dili madugay. Dali madaot dire. Diba? Dari sa Pilipinas ang tanan diretso dari tungod sa sulaw. Kini man ang mga tao nga nakadungog gayud sa tingog sa Diyos mismo gikan sa bukid Sinai. I'm trying to tell you, walay laing grupo sa tao sa kasaysayan sa kalibutan nga mas klarong nakakita sa gahom sa Diyos. Pero bisan sila man, nawad-an sa pagtuo sa dihang sila nagsugod og paminaw sa tambag sa mga walay pagtuo. They believed not His word because they listened to their words. Hey Christian, be careful whom you listen to. Amping kayo kinsay mong paminawon. Kung naay taong kanunay magpahadlok kanimo, murag wala siya nagikan sa Ginoo unless He's giving you the fear of God. Basing kini nga maot nga butang mahitabo, basing kini. Nope, walay basin. Sigurado na mga butang maot mga itabo. Welcome to planet Earth. Bad things are going to happen. You can't stop them. But He can. And when He doesn't, then He will take care of us during the problem. Kung dili siya mo decision nga magpugong sa problema, siya magtabang kanato diha sa problema. Read your Bible over and over. The Bible says God delivers the righteous out of trouble. Do you know what that means? You can't get out of trouble until you are in trouble. It's very sad. I put 2 songs into this sermon and I can't sing. We sing the song as a closing chorus sometimes. Atong manluluwas, di gyud mapakyas. Bisan mahugnong tanan, di gyud siya mapakyas. Hey Christian, listen to me tonight. Likay ang mga tao nga mabunggag sa imong pagtuo o pangitaa ang usa ka Caleb.
Pangita ang tao nga mupalig-on kanimo diya sa panahon nga maluyat na ang imong pagtuo tungod sa mga kalisod or problema. Find a Caleb in your life. Pangita ang tao nga mag-encourage kanimo nga magsalig sa Ginoo. Ug mas mayo pa, himo ang decision nga ikaw mahimo ng usa ka Caleb alang sa uban. Kung maluya na ang pagtuo sa tanang lain, ikaw mahimong tao nga musulti. Wala ko nakasabot kung unsay gituyo sa Dios ni ini. Pero kabalo ko nga na siya'y plano o makasalig gihapon ta kaniya. Ako nagatuog ko, wala ko nakasabot. I'm sorry nga naglusod ka, pero nagatuog ko. Ang Dios maghimo og maayo gikan nini nga pagsulay nimo. We need Calebs. We need Calebs. Kana man ang klase sa Kristohano nga ganahan man sa Diyos, God liked Caleb. God has favorites, and Caleb was one of them. Listen to what God says about Caleb in the same chapter, Numbers 14, verse 24. But my servant Caleb, because he had another spirit with him, I like his attitude. Ganahan ko sa iyang pagsalig kanako. He just believes my word and says, tala na, I like him. He had another spirit with him and hath followed me fully. Walay pugong. Him will I bring into the land whereinto he went, and his seed shall possess it. Apan ang akong sulugoon nga si Caleb, tungod kay siya nakabaton og lahi nga espiritu uban kaniya. That word espiritu is talking about his spirit, his attitude, ang paagi nga siya mag-atubang sa kinabuhi lahi sa uban. He just said, you know what? Kung ang Diyos nagingon nga siya mo tabang kanato, kaya nato bisan unsa. Ang Diyos miingon kabay ni Caleb, kana nga Caleb dito, kanahan ko kaniya. Lahi man ang iyang spirito. What was Caleb's spirit? Na siya espiritu sa pagtuo. He chose to believe God's promises. And God likes that. Number 1, pangita ang Caleb kung maluya ka. Number 2, decide to be a Caleb alang sa uban. Tuko na mga ulo yung mata.